sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Flowers. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gato ba tatampo, nagdasingan nga Lara. Recorded by X Thunder Gaming. Lara, mga pilansad kabuan pero wapagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama ni mo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco. Dili ka strikta si mama ni mo. Gikulbaan man ko. Ay, kulba di agud. Buta mo na kong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma, Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo mangyud gani ang magkadayon ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, sakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planuhon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama ni mo. Panahon na nga magtukod tagatong kaugalingong pamilya. Ha? O, ang sibuti mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco? Mahal ko ni mo, di ba? Siyempre. Pues ugma na yun. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sabay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan na mo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayo gani kay nakaumagan kog buutan unya gwapa pag yun. Ikaw, good ma. Salamat kaayo nga inyo jud kog ipapuyo dinhi sa inyo, ha? Mawi ka sumauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco. Milagro kay sayo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong. Unsaon man haron? Oh, mangita kong ling trabaho. Oy, ala. Ano ay kong ingna nga ikaw may mubuhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, cute. Pero okay naman sa day, uy. Umili man na ako. Usa pa, ako man mo inay trabaho. Awod. Siguro na sa nila sila ni ha? Pero sa kailangan mo. Day. Ay, naman yun, uy. Kakatag pa dinis kusina. Mapag ni pag-abot na ako din sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Charo, wag makahipos si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay,
Napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na. Di ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga ikaabot man ako din sa bay. Ako pa may musunod siyang kikanan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So sa man? Imo nang ipanaong nako karon? Nga wa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay ta din sa bay. Lasa na ni mo eh. Rikig ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na hitabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, ginim ko siya. O pag-abot sa trabaho, yaw-yawan ninta. Marco, naunsa man ka? Wag din mo masabtan akong punto? Ayaw sagit-sagiti ang akong anak ha? Kay wa kay katungod nga mingon anak adto niya. Oh, ma. Oy, naunsa ko di ay. Ay, maulagi. Sa una, buutan kay imaman ako. Karon nausab naman. Kung naamilalisan si Marco, mulaban gud siya. Unya mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kay again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga... Bisan sila makinan-an na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yaan na, uy? Pero sa tinuod lang na ino, mura mo kong nagbahay ani akong kaminyuon. Oh, unsa day? Maayo man nagod si Marco pag una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siya pang bisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko day ayaw na tuhod na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man. Gitolerito sa niya. Ay, hala no. Hi, Lara. Uy, hi. Ay, kung si Wayne palang imo, day. Di ka tingali ka maproblema ron. Day. Dako ba na gusto ni mo si Wayne, day. Magsige bang yapon nagpangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsigigri akong heart sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kao ba no imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamay butang imo mading mo ang isyu? Oy, nga naman di. Nga nung giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang badong nga, ma. Gamay butang imo ang tag-isyu? Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana ko ina, ha? Kahilas ba ni mo? Ako ba karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, di kang dadon. Tulo pag ganit katuig atong kaminyon pero bugat na kay kaparan ako. Unsa? Gikapoy akong sunod sa imong agi. Sa iyong agi rin sabay. Imbis mangita kag paagi, nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din sabay, pero mas busy kasi mo bisyo. O yaon sa? Kada bisyo ni mo, arita mga ayo na ako. Habi ni mo, mas maayo pa siguro magbuwag ta. Oh, sige. Ganahan ka magbuwag ka? Sige. Nagtuo kang pugan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa ni mo. Marco, We were good, we were gold. abigin ako pugan ko niya itong higayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa o sa karelasyon, no? Maayo nilang gani kay wa kami anak. Human ato, ako nahibawaan nga naginom-inom sila kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit. Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag okay ra para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gid ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Lara nga taga Cebu City. Uban sa awit nga gipangayo. Awit nga regalohan, flowers. I can promise some flowers. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Gubos sa redaksyon ni Priscilla Regadas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing pang kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi. Recorded by X Thunder Gaming. Mana so sa ka aw.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ching. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, You and Me. RMN Drama presents Handumanan So Ka Ano pa da siyang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdatangan niya Jean. Ay, paita. Kadaan daw na lang yun. Mag-isod ko og sakay. Tiyas ko tagkaritaw mag-atang ang jeep. Ay, salamat. Nag-jeep na waisod. Mudumog sa ganing mga tao ba? Ay, kinahanglan nga mudumog sa ko para makasakay ko dayon. Ma'am ko pa? Maumati nga jeep ang permit ko sakyan. Naano sining gwapo nga akong doktor ay. Sakay na ma'am ko pa. Ibinan tayo likodan Andre, dapit na ko. Kagarak yun. Ay, bahala na. Masakay na lang ko para makaulit na ako. Plitin ako, oh. Ayaw na lang ma'am ko pa. Libre na na ako nimo. Nga kung mag-depriman ka, nagtrabaho, biya ka. Maayo na lang. Makalibre ko pliti o guwapa na pareho nimo. Dawata lang lagi ni. Hindi ko gusto nga na ako'y utang. Sige. Ani na lang. Di ko na dawaton pero Facebook lang ako pangayuon nimo. Magpaila di ko nimo. Ako day si Makoy. Lano unta na akong manguyab nimo pero basta niyang makaingon ka nga presko ra kay ko. Maong nahinayin na nato. Unsa? Kaisog ba di mo na? Gisapot ko, maoy. Sapot yun ko. Kaya ano ba? Namo kay kong doktor nga presko kaayo. Feeling gwapo kaayo. Hindi na bagid gwapo. Nagingon-ingon pa nga. Mahuyab ko na siya nako. Gisapot ka. Kaywa ka panguyab biong dayon. Ha? Dili ba, uy? Oh, Gisapot gani ko kay presko kaayo. sabi ay. Wala bagid ko'y plano makigrelasyon o pobre kaayo, ma. Uy, nak. Ayaw pagsulti, ana, uy. Nakaminos ka niya, bikong doktor siya. Dili magkukuganahan, ma, nga maglisod ko puhon. Nak, ang importante, tarong ang iyang trabaho. Ay, wa may dautan sa iyang gibuhat. Tinarong ang iyang paagi na. Maong ayaw pag-ingon anak, nakasabot. Ma, Unsa doy? Natandog kas gisulti si mong mama diyan nimo. maulig kita eh. Aluoy na lang yun ko sa konduktor. So, nagmahay ka. Nga ka mohatag sa akong Facebook. Medyo. Hmm? Pero sige lang, uy. If makasakay ko og balik, total, suki naman to na akong jeep. Aw, ako na lang siya tarungon og tagad. Ningaw man ang tan. Dili man kayo sakay ro orasa. Bahala na. Dili ko masakay kung wa si Makoy. Ma'am ko pa? Si Makoy. Ha? Imong Facebook ang nakasuwat ani papel? O lagi. Dawata na. Samtang wa pa mausap ako muna una. Salamat, ma'am ko pa. Kabisi si Makoy na magkikabisi yan sa. May lain pa. Samok na magani kaayo. Chao, nagpadamag kasi mong kaluoy. Maulag kay uy. Pero
Dili na rin ako tagdon, uy. Ay, si panguyab din is chat. Hoy! Ano na lang. Mag-in relationship na lang ta sa Facebook, day. Aron, di na siya magsigig samok ni mo. Pabito siya mahibaw nga lalakwik ko. Bitaw, no? Nag-chat bisag si Makoy. Di pa kita ni sinundan bisag og anak ko in a relationship sa Facebook. Ay. Kung basa ako na eh. Congrats, Jean, my loves. Unta, successful ang inyong relationship sa inyong ulat. Sakit man daw ako, nibilit-bid ka, magkagusto na ko, kay pobre ra. Ulabaw sa tanan dapit ko dapog na ako. Naunta, magmalitayon na. Oh. Naunsa man ko. Bisa nagbalipay na unta ko nga dili na ko niya sa mukon. Pero, mura mo ko masakitan. Dili ka. May pagbati na sa ko ni Makoy. Ako nag-deactivate ang akong account eh. Ay, maglikay ko ni Makoy. Sugod ugma. Muhangyo ko ni Mama nga magmotor na ko permi pa doon sa eskwelahan. Pwede ramanak. Pero aron sigurado, si Pilo na lang atong hangyoon nga mo'y muhatod kuha di mo. Aron safe gid ka. Unya bayran lang nato. Sige ma. Bisag kinsa ma, basta magmotor lang gid ko. Lolo, no. Uy, day. Happy na to graduation. Excited ako sa to graduation ball. Ako sa day. Nanakay isulom. Babay! Karoon po magiging tagabangan para ikasulob. Ako sad. O ni asa man. Ay, human sa klase, magkuyog ta. Sige, day. Ay, may gani ka nakahangyutan, no? Nya mga nice sila mga dress. Mao cute. Day, masakyan ako, ha? Una na ko di mong uli, ha? Sige, day. Bye. Hala. Wala pa dito mahibaw sa Kepilo nga. Naapa ko'y gilakaw. Ay, mag-jeep na lang ko pa doon uli, uy. Total, na naman sa jeep mo agi din pa doon sa amo. Oh, naina pa doon. Hala. Katong niya akong suki na jeep. Oh, uwa lagi sa Makoy. Ay, maayo na pa din noon. Masakay na ko. Day, ikaw may tumamiga ni Makoy, no? Oo, Noy. Wala lagi siya ron. Naiskwila naman siya, Day. Na siya magkonduktor. Mao ba, Noy? Maayo hinuon. Congrats, anak. Proud kayo ko nimo. Salamat, Ma. Ay, day, congrats sa itong duha. Congrats na to, Day. Huwag na ako'y good news. Nakunikitaan nga nag-hiring o mga fresh grad. O ang nakarindot kay ako uyuan ang HR dito. Si man apply ta? Sige ba? Kana pa? Mag-uban kaya putas trabahoan? Uy, Jing. Naunsa ka, uy. Jing. Anong hilig kay kagtingog? Pilit kay dinalawan ni mga itong supervisor. Pilit kayo. Ewa pa ginanibusog ta. Pilit ta, oh. Na, wag ko'y plano, Day, uy. Dili ko ganahan na niya, uy. Na, kisi-kisa di mo. Si Makoy. Uy, amaw. Naya ko na ng tingog ni mo. Ay! Uy, nakailang Makoy diri, oy. Usa pa sad, joke naman na. Maninood lagi ka. Saan ba karon siya paghihapon? Ambot lang.
Wala naman po may communication, sukat ko nag-deactivate. Na, i-activate og balik imong Facebook. Ay, ano may bawaan mo kumusta na siya? Sige, akong suwayan na. Ay, inabalik na nga akong account. Tanaw na akong mga message, be. Oh, kadaghan og message ni Makoy. Akong basahon. Jing, kung bisan og naa kay uyab, magpaabot gihapon ko nimo. Love ti ka, Jing. Basin pa dayo magkapuwag mo sa imong uyab, magpaabot lang ko. Amaw cute. Ay, dugay din nga message. Hasta yung mga pictures, mga karaan pa kayo. Niala yung picture niya nga nasa ikaubang papay. O nagkukusya sa bata. Naan di siya pamilya? Ako ba ka nag-replyan, no? Aron mahibaw ko. What? Oo niya sa may reply ni mo? Ako siyang giingnan nga. Gimingaw ko niya. Ay. O nagbilin ko og contact number. Just in case. You know. Ay! Kaigat ka, di ba babayaan ka? Ha? Halitay. Naay anong number nga nanawag? Tugtog ka! Dali! Sige. Hello? Jing? Makoy? Pwede daw magkita karon. Please. Ha? Kinuo ko. Si Makoy ka kaya kung gikatubang karon. Kagwapo na niya. Ang ayan kayo siya sa polo shirt. O, murag maayo na siya pagkaputang. Grabe. Jing, salamat kaya inisugot ka na makita ta. Jing, okay ra ka? Mura mo kag dili mahimutang. Makoy, nabalaka lang ko. Basin niya na makakita na to ba? Mabugnuan unya ko. Ha? Sigin sa man? Sa imong asawa? Naano mo digay pamilya, no? Kita mo ko sa picture ni mo sa Facebook. Taka mo lang ka, eh. Ha? Ako tong igagaw nga single mom. O ako tong kinugos ang iyang anak. Mao ba? Nagselos ka, no? Ha? Uy, ngano good? Sus. Ningon magani ka nga, gimingaw ka na ako. Ay, kabala ka, Jing. Masobra kong gimingaw ni mo. Mo ni-reply ni mo sa kong chat? Yep. Ikaw, wad yung kay reply sa kong chat nga niingon ko nga love ti ka, Jing. Ayaw kabala ka, Makoy. Masobra kong na-in-love ni mo. Oh. Yes! Woo! Wa ako magtuo nga sa kadugay na sa panahon, magkakamigid ay ni Makoy. Og malipayon kaayo mi sa among relasyon. Nini na lang kutob og daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN.